Sa gamay nga lungsod, naay usa ka lalaki nga giilas sa tanan nga buutan. Naay prinsipyo ug motabang. Si Mang Elias. Apan, aduna siya gitagong sekreto. Kaniadto siya piniriso. Karon, adunay takong pagsulay nga mo-testing sa iyang integridad. Ngayong buntag Cebu, naadi ay ko diri live sa Plaza Independencia para ma-witness ang pagdakop ni Tomas Castillo. Si kay Police Officer Jabber, dugay na nilang ipangita ang suspектado apan karon na nila nadakpan. Unsay mo maingon sa imong nabuhat ka? Wala daw bay. Nag-comment. Ang pangutana, musugid ba siya sa tinuod ug iluwas si Tomas? O maghilom para sa kalinaw sa iyang pamilya ug komunidad? Kung maghilom ka, luwas ka. Pero unsaon na pag-atubang sa imong anak sa imong konsensya? He have to make a decision whether to save the innocent man from his terrible fate. Kung tan-awon ang moralidad sa buhat, ang pagsugid maura ang insakto. Ang akong pagkatao, ako ang trabaho, karan mawala. Pero si Tomas, muli sala. Ginoo ko, tao tamani. Atong makita nga natumong ni deontological ethics. Ang hustisya sa usa ka tawo nga si Tomas kay mas importante kaysa daghang tawo. Ang pamilya ni Elias, ang komunidad nga gisaligan siya. Si Mang Elias nawad-an sa kagawasan, apan nibarog sa iyang Ako tinuod nga prinsipyo. natulis, dili si Tomas. Ang tinuod nga moralidad dili lang kung unsa ang makabenepisyo sa daghan, kundi kung unsa ang sakto bisan lisod. Nakatadari karon kauban si Tomas Castillo. Tomas, unsa imong maingon nga nakagawas na ka sa prisuhan? Malipahin ko na nakagawas ako.